Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Lalusar. Nga magatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Sunog, miulbo pasado alas 11 kagabi sa may J. Alcantara Street, Barangay Sambag-Ono ning Dakbayan, Sugbo nga mikalasog duha ka mga kinabuhi. 80 anyos nga retired doktor uban sa iyang 71 anyos nga katabang giingong wa makakanaog dihang miulbo ang sunog. Gibana-banang moabot sa 4.8 million pesos ang gibiling danyo sa aksidente. Aniya ang report. Sa video nga nakuha sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, sa ilahang tinubdan, makita nga gisakay pa sa ambulansya ang tao gikan sa nasunog nga panimahay aron madala sa tambalanan. Apan nagkabsan gyud ay sa iyang kinabuhi si Dr. Glenda Mayol Neri. Lakip sa nakalas ang iyang katabang nga 71 anyos, kinsa wa makagawas dihang miulbo ang sunog sa ilang panimahay. Pasado alas 11 kagabi, nabantayan sa silingan nga adunay asugikan sa balay sa mga biktima. Hinungdan nga mitawag sila sa barangay nga mausay mitawag sa mga bombero. Ningon ang katong tanod na una ni responde, nakasyagit kuno ang naasa so diri og tabang. Nya siguro sa tungod sa kaaso na wapatoy kayo, di na siguro siya kita kay 71 years old o 80 years old ang nabilin, siguro ni balik sa kwarto. Occupants ko, dito man sila sa second floor na manakitaan. Wa man sila masunog, pero nasuffocate sila. Sa inisyal nga imbestigasyon sa Cebu City Fire Department, nasuta nga wa masunog ang lawas sa duha ka mga nakalas apan posibleng nalumos o nasuffocate sa aso. Kamo hinungdan nga wa sila makakanaog gikan sa ikaduhang andana sa ilang panimahay, diin sila nakaplagan. Nasayran nga tuan na sa abroad ang pamilya sa doktora. Probably ato tanan kay karaan man sa ni nga kuan building no, karaan ni siya nga kaning structure. So ato man tan-awon tanan gyud unsay kuan nato. Kalaki sa sod. Gitan-aw nga posibilidad ang karaan nga mga wiring sa kuryente ang posibleng hinungdan sa sunog. Hinoon, gisusi pa sa mga investigador ang panghitabo. Gibana-bana maabot sa 4.8 milyones ka pesos ang gibilin nga danyo sa naasoyng sunog. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Grabing pagbaha na sinati kagahapon pa sa pipila ka mga barangay sa Mandaue City. Gumikan sa pagsuyla sa Butuanon River. Gikasurpresa kini sa mga lumulupyo kay di man unta kusog kayo ang awan nga miigo sa maong nga dakbayan ni atong higayuna. Ang report ni Nico Ciril. Kuha kini sa kalit nga pagsaka sa level sa tubig sa Butuanon River kagahapon sa hapon. Dali ang pagtaas sa tubig, pagkusog sa bulog sa sapa ug pagsuyla niini nga misangpot sa pagbaha. Ni adtong higayuna, dili unta kaayo kusog ug daklitra ang pag-uwan sa Mandaue apan giingong sa bukid nga bahin ang kusog nga bundak. Usa sa labing apektado sa pagbaha ang 6.5 hectare relocation site sa barangay Paknaan. Pipila ka residente ang gihikling sa mga otoridad. Usa ka bata ang na-rescue human masamad sa tiil.
Naghilak ang inahan kay ang kuan lagi kuno ang iyang anak murag wa na kuno dugo ang tiil kay tungod ba nga nasamad ba kuno tog bildo or nasamad ba to sa scene atong kuan ni tatabua. Kaganihang buntag kini ang eksena sa dapit. Nihubas na ang tubig apan nagbilin og baga kaayo nga lapok sa mga Pinoy-anan nga gikabisihan sa mga residente sa paghinlo. Sinoy Archie nga namuhi og nagnegosyo og mga isdang koy ug gapi naguol human bahai ug halos mahurot ang iyang mga isda. Nangahawan gyud ang iyang mga aquarium ug mga containers. Maayo na lang kay nasalbar ang iyang usa ka dako nga aquarium nga wala maunsa ug wala ra mang lutaw ang mga dagko na kaayo nga koy. Naamo ko'y mga manok, ang manok kita akong giyon nagsalbar dahil ng isda kay nagsalik po ko nga di malapawan niya, mga lagi dako naman kayo. Ako lang sang gisiguro ang makuha kotob na sa makuha pero wala gid matabang dako basag dako lang namin. Matod sa taga-zone Ahos, nakatabang ang riprap sa sapa. Apan usa sa labing nabahaan sama sa zone Talong kay wala pa matapos ang proyekto didtong dapita. Nasurpresa ang mga residente gumikan kay igo-igo raman unta ang gikusgon sa uwan nga mibundak dinhi sa Mandawi kagahapon. Wa damha nga ang kusog nga bunok sa uwan nga nakapasuyla sa sapa gikan diay sa bukid. Diha dapit sa amoa kay lupa man taga diri gid sa amoa. Taga diri gyud nya pagka nadugay-dugay na to mga alas 2 man siguro to. Hapon-hapon na siya nahubas-hubas ang ton nga. Nahubas na gid siya pero paggawas lapo kaayo. Kining mga kalalakinan o kabatanunan naabtan sab namo kaganiha nga nanghipos sa naanod nga balas sa ilang lugar. Dili kuno nila kini ibaligya apan gamiton pang abono. Nabaan man ang mga nga to then grabing lapok na ni sa balay ba. Then amo ning abono sa mga. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Padayon ang distribution sa module sa pipila ka mga tunghaan sa Dakbayan sa Talisay, nining unang adlaw sa klase. Si Chona Carion sa report. Karong adlaw formal nang gisugdan ang klase sa tanang pampublikong tunghaan Lukop nasod. Dungan usab sa pagsaulog sa World Teachers Day. Apan ang pipila ka mga tunghaan padayon pang nang apod-apod sa mga modules sa ilang mga tinun-an. Gisugdan karong adlaw ang pag-apod-apod sa mga modules diri sa San Roque Elementary School matag ginikanan gi-explainan sa mga magtutudlo kung unsay angayang buhaton o ron maitudlo sa ilang mga anak. Moabot pa hangtod Huwebes ang pag-apod-apod sa modules sa kapin 2,000 ka enrollees sa tunghaan. Matod ni Edith Kahilap, ang principal sa San Roque Elementary School, nga ila unang giobserbahan ang dagan sa pag-apod-apod aron dili magkadungan ang mga ginikanan ug malikayan ang tapok-tapok ug makalingkawas sa takod sa COVID-19. Matod ni Kahilap nga gikinahanglan gyud nila ang kooperasyon sa mga ginikanan karong panahona ug sa mga tinun-an. Mao kini ang mga panghinaot sa mga magtutudlo atol sa kasaulugan sa World Teachers Day. We're all in this together sa atong new normal. Kuanang juta kanang support, kanang tinabangay, coordination and collaboration with the parents, atong mga nasa atong komunidad karon no kay it's not really that easy. Patience, be patient sa ato ang works karon, especially sa atong mga parents sad nga nakinahanglan sa guide nato. Then Happy World Teachers Day na lang natong tanan. Hinuon pipila ka mga ginikanan o yun ra sa awhag sa mga magtutudlo nga magtinabangay. Monitor sa mga bata nga kami sad nga magkuansad mi magkuansad sa mga anak, monitor. Uban ni Rinanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Ning bagong sistema sa edukasyon nga modular learning susihon ta ang sakripisyo sa mga magtutudlo ug mga ginikanan lakip na ang sitwasyon sa mga tinun-ang nahabilin sa ilang mga panimay kay nanarbaho ang mga ginikanan. Kini ang GMA Regional TV presents ni Luan May Rondina. Bisan kon adlawng Domingo, gipaning kamutan ni Teacher Lynn Mosqueda nga personal nga matunol ang baligduha ka semanang module sa 27 anyos nga inahan nga si Rizel Ibanez alang sa grade 4 student ni ining anak nga si Wenzel. Nabalaka si Teacher Lynn nga mawahi si Wenzel kun mupalta siya karong tuiga. Ang mama mismo niingon nga kanang ma'am paundangon ako kung anak kay mao akong babantayon sa akong anak kay ako na malay nagtrabaho kay napriso akong bana. Ako siya giingnan.
dili solusyon ang pagpaundang. Usa sa iya mga average student si Wenzel ug isip usa-usab ka inahan natandog siya sa sitwasyon ni Rizel. Kay di sad ko gusto what if time will come. O inganang scenario, then no teacher will take part sa kong anak. Sakit ko nun. Nagtrabaho sa housekeeping department sa PEZA si Rizel, busa tibok adlaw siyang wala sa balay aron unta makagiya sa iyang anak sa mga modules ni ini. Kuan, iguli na lang nako ma'am, ako ingnon nga, iguli na lang nako, kuan ko niya, assist. Dahil kuan ba, wala man may overtime. 4. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang panimay ni Rizel sa Saak Uno Buaya ug kini ang among naabtan. Kay lagi wala ang mga ginikanan, ang mga bata nagduwa-duwa lang sa gawas. Wala jud, way makamukuan sad sa modular. Mo na maglisod ko, mo bitan akong gikuan nganong nagkuha sad siyag modular ang inahan anak niya. Hinuon, matod sa 9 anyos nga tinunan, nga nakasugod naman siya og tubag sa iya mga modules. Gani, gipakita pa niya namo ang iya mga modules, apan miangkon siyang naglisod nga wala ang iyang inahan. Lisod na ang uban. Ana, kisa nagatudlo nimo ana? Silingan na mo. Ini igabot si mong mama, tudloan ka niya. Oh. Ano may sabot nimo si mong mama? Tudulang daw ko niya, igabot niya. Ang sitwasyon ni Wenzel misalamin usab sa kahimtang sa uban pang mga bata sa mga pampublikong tunghaan ning pagpatuman karon sa modular learning. Tungod sa pandemya, nasakripisyo ang teacher-student interaction sa face-to-face learning. Ning mga kabag-uhang gipatuman, nabalaka ang mga ginikanan sa makatunan sa ilang mga anak. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Merondina, ug kini ang akong short dokyo. Ning unang adlaw sa klase sa mga eskwelahan dinhi sa Central Visayas, pangu sa Alliance of Concerned Teachers mihulagway nga kuwang ang suporta sa kagamahanan ngadto sa mga magtutudlo. Adunay live report si Fee Marie Dumabo. FM. Bab sa pagbukas sa klase susama sa mga niaging katuigan, kalas 7 gyud ka ganihang buntag opisyal nga gibuksan virtually nationwide ang maong school year 2020 to 2021. Diin mismo si DepEd Secretary Leonor Briones ang nangulo. Virtual man nga pamaagi apan gilagway ni Briones nga malampuson kini. Ilabi na nga napakita nga mamahimo gyud ang blended learning, ang modular distance learning, TV, radio ang online learning. Pinapakita natin sa buong mundo na may COVID man o wala, may natural disaster man o wala, tuloy ang education sa Pilipinas at tuloy ang pagsusuporta ng mamamayan sa edukasyon. Dungan sa pagbukas sa klase sa pampubliko ug pipila ka pribadong tungaan karong adlaw, mausab ang World Teachers Day. Excited man ang mga magtutulo sa balik eskwela na, apan pagulagway sa Pangulo sa Alliance of Concerned Teachers sa Central Visayas, nga kuwang ang suporta nga gihatag sa gobyerno alang sa mga magtutudlo. Ilabi na, diha sa pag-imprinta sa mga modules sa probinsya. Pero walay suporta nga pinansyal. So until now, daghang gihapon ang mga teachers nga nagkinahanglan og stock, mga gadgets para sa pagtudlo. So ang burden sa opinion sa klase naagyod sa mga principal o sa mga teachers. Apan mato ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga dunay magamit nga salapi sa maintenance and other operating expenses, Special Education Fund ug ang 800 milyones pesos nga bahin-bahinon sa 19 ka mga division sa Central Visayas. Atong mga teachers nga basin mingon nga nagpalit sila ilang bond paper, ipatigom lang siguro ilang mga resibo para ma-reimbursan sa ato ang principal. Kay basin tungod sa pag-lockdown sa mga lugar, wala nakapangayo ang teachers, wala nakaadto eskwelahan. Samtang awhag ni Jimenez sa mga gidikanan o guardian nga bisan kun naa sa kabalayan ng klase, mas maing sugdan gihapon kini sa pag-ampo ug pag-awit sa national anthem. Panunumpa sa watawat kung ato po nang ikuha sa itong mga ginikanan para ma-inculcate sa atong mga kabataan ang gugma para sa ato ang nasod. No? So ato ginang i-encourage. Dugang ni Jimenez nga mas mayusab nga nakaligo na ang mga bata, humana sa pamahaw ug insakto sa oras diha sa ilang pagkat-on.
Bab sa ulahing ihap sa DepEd 7, 100.22% ang mga nakapa-enroll na sa pampublikong tunghaan sa Reyon 7. Mas daghan kini kun itandi na sa niaging tuig. O gihatagan na lang kutob sa unang semana sa Nobyembre ang mga buot pa nga mupaapa sa pagpa-enroll alang ning school year. Bob? Daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Baha og landslide na sinati sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan, Sugbo atol sa pagbundak sa kusog nga uwan kagahapong adlaw. Ani ang report. Sa pagbundak sa Kusugawan, grabe usab kakusog ang baha sa sapa sa sitio na po, barangay Sapang Dako sa Dakbayan, Sugbo. Gisanapan usab sa baha ang multicab nga gihigta na lang og PC aron dili ianod sa tubig. Miawas ang sapa nga miabot sa kabalayan. Samtang sa barangay Pulang Bato, naghaguro usab ang tubig sa sapa ang nasaksihan sa mga mulupyo. Nakaapekto kini sa 50 ka pamilya sa sitio Tuburan. Nausay naapektuhan sa sitio Gangan. Usa sa gibaso sa mga tao ang operasyon sa usa ka tag-iya og washery sa ilahang barangay nga nakatampo sa baha. Busa gipatawag kini sa sesyon ganin ang buntag nga gitambungan usab sa pangulo sa CCDRRMO. Misaad hinuon nga himuon ini ang rehabilitation sa dapit. Sir, amo na lang yung ikuan sa council na para makuanta kay mga tao nang reklamo naman, order lang yung minimum cease and desist. Nga, i-develop lang yun ang area. Ni-response ko pero gabi na. Nagpadala ko sa akong isa ka bako mga submersible pump para makabumba sa ilang mga balay. Lipay ta nakig-sit down with Mr. Yuson and Barangay Council to how to address this problem. Importante ani nga ma-rehabilitate yun no ang katong ang area. Samtang ipanayag ni Ramil Ayuman, Pangulo sa CCDRRMO, nga apektado usab sa pagbaha ang mga barangay sa Bakayan, Pitos, San Jose, ug duna usay nahitabo nga pagdahili sa yuta. Sa mga landslide, naiduha na injured, no, like dito sa Barangay Babag, sa Sitio Maling, doon na sa Sitio Maumawan sa Babag, duha ra nun ang na-injured. No? Sa Sapang Dako, doon ay tulo ka sitio sito ang nag-landslide sad. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka semana humanungkab ba ang Social Welfare Office, ang Lapu-Lapu City Health Office na usab ang gilungkab. Mabot sa 50,000 pesos ang nahanaw. Si Juan Merundina sa report. Nakugang na lang si Grace Mary Karungay ug kaubanan nga naligwat na ang duha ka mga doorknob sa opisina sa City Health Officer ug sa opisina sa nutritionist sa pagsulod nila niadtong Sabado sa buntag. Nahibong na lang mi nga kanang mura siya og nahadlok. So nangutana mi naon sa day ka sir, mo to nga iyang gipakita namo nga nanay mga kanang inablihan or kanang gilungkab ang mga doorknobs. Mo to nga wala na mo pagkakita na mo nga gilungkab wala mo hilabti tanawag dayon mi og kanang pulis. Walay nangahanaw nga mga laptop ug computer apan sa opisina sa City Health Officer nakitang may sinsiyo sa sawg ug nahanaw na ang hinipusan ni Dr. Agnes Cecil Realiza nga mga loose coins. Apan ang dakong kantidad nga nahanaw mao ang membership fee sa mga BHW nga 30,000 pesos ug ang gitampo-tampo nilang hinabang alang sa kaubang mitaliwan nga musumada tanan sa dulan 50,000 pesos. Familiar gyud tingali kay kanang kibaw man siya asa siya ni Agi. No na siya sa luyo. Tingay kibaw na gyud siya nagkuan na siya nag-obserbar. Base sa investigasyon sa Police Station 3 sa bintana sa CR sa second floor, miagi ang suspitsado. Matud sa City Health Officer, daan ang guba kini nga bintana dinhi sa ilahang CR sa second floor. Gani wala na siya dihay ali o gibutangan lang og plywood human madiskubrihi ang pagpanglungkab ni adtong Sabado. Ug kay guba na usab ang doorknob sa pultahan dinhi sa CR, sayon ra kaayo alang sa suspitsado ang paglusot dinhi og nilibot sa mga kwarto dinhi sa second floor ug nanglungkab. Dili lang to mag-ubos sa pulo. Posible kay na may nagtrabaho sa tubangan
during that time nga nahitabo. So matod pa sa napangutana nato dito nga mga construction worker na naglabay-labay nga batanon dito duha. Nga posible nga ang usa siguro mo'y nagpaneho sa sulod. Walay CCTV sulod sa City Health Office, apan may roving guards palibot sa City Hall. Ang insidente nahitabo usa ka semana human usab gilungkab ang CSWD nga nahimutang hadul ra usab sa City Hall. We have budget for SB6 no for the CCTV camera that's intended for the areas nga wala mabutangi og CCTV. So mo na ato ang butangan at luyo-luyo na o sa sulod na ilang mga opisina. Positibo tang masulbad ni ang mga problema sa pagpanglungkab sa ato ang City Hall. Doon na natin mga suspetsaw. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, tungod kay naapod-apod naman ang mga learning module sa mga estudyante, nagningaw ra karon sa unang adlaw sa klase. Ang report ni Nico Sereno. Sa unang adlaw sa klase, nag-flag racing ceremony kini mga magtutudlo sa Ibabaw Estancia Elementary School sa Mandawi City. Sukwahi sa naandan nga aligre og sadya ang eskwelahan sa first day of class, karong new normal, mga magtutudlo ra ang miadto. Aduna hinoy matag karon og unya nga mga ginikanan nga moadto sa eskwelahan aron mo claim sa module sa ilang mga anak. Nahumana ang distribution sa module ni atong Biyernes, apan may uban nga karon pa mi claim niini. Nanguli man gud ning probinsya, sir. Okay. Maong karon na ako nakuha. Gihulagway sa principal, hapsayra ang unang adlaw sa klase. Naglaom sila nga nagsigi na ang mga tinun-an pagtubag sa ilang mga learning modules. Karong Biyernes, ang schedule sa pag-uli sa answer sheet ug paghatag na sab sa week 2 module. Anyway, they have the group chat with our teacher and the pupils and the parents. Any comments, suggestions from the parents kanang ma-carried out to the direct to the advisors or to the teachers or the subject teachers. Si Ma'am Hilda, grade 4 teacher o advisor na busy sab sa iyang classroom karong adlaw. Gawa sa pag-atiman sa mga buluhaton ug pagpreparar sa module, na busy sab siya sa group chat nila sa mga ginikanan sa iyang mga estudyante. Nagpusot-pusot ang mga notifications. Sige na sila follow up unsa ning kung unsay mga labi na sa mga modules nga di sila dili masabtan ba. Sila sa pangutana. Ma'am unsa may pasabotan ning number, for example, number 3. Adunay 1,025 ka mga estudyante karon nga school year sa maong eskwelahan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Unom ka kilo nga ginudahang shabu nga nagkantidad og 41 milyones ka pesos na sakbit sa mga operatiba sa Cebu City Police Office. Kini atol sa bypass operation nga gipahagyon sa Fatima Homes, Barangay Inayawan ning Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Wala makaugpo sa kamot sa balaod ang duha ka mga gitumbok ka durugista human sila masignit atol sa bypass operation sa kapulisan. Subject sa operasyon ang gingong budigiro sa Shabu nga si Renanti Takatani, 36 anyos ug ang iyang sidekick nga si Rinaldo Atilio. Nakuha sa posisyon sa mga dinakpan ang 6.1 ka kilong shabu nga nagkantidad sa 41 milyones ka pesos. Wa sila mudawat og pamahayag. Overall confiscated shabu is around 6.1 kilos or roughly with a DDB value of 41 million something. And apparently, this Renanti Katakani was considered to be the bodigoro. This is a non-bailable offense considering that it is selling. And the volume of shabu is, as can be seen, are really high-grade suspected methamphetamine hydrochloride. Sa impormasyon nga nakuha sa Cebu City Police Office, taod-taod nang nalabigit si Takatani sa pagpayuhot sa gidiling drugas kansang supply konektado kuno sa usa ka inmate diya sa Cebu City Jail. Their source is coming from the city jail again.
with a certain Jiao. So this information that has received in will conduct more investigation. Gipadayag ni Police Colonel Josefino Ligan, ang direktor sa CCPO, nga posibleng konektado ang operasyon sa mga suspek sa mga nangaging operasyon diin daghan na usab ang nasakmit nga illegal nga dugas. Nakigtigom na ang kadaguan sa Cebu City Police Office sa ilang counterpart sa Cebu City Jail ug ubang law enforcement agency. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa pagbundag sa kusog nga uwan kagahapon, misaka ang tubig sa kasapaan sa dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Nunot sa pagbundak sa uwan, misaka ang tubig sa sapa habig sa barangay Biasong ug Dumlog. Sumpa ang sapa sa Mananga River. Dali hinoong nakaresponde ang mga sakop sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga dapit na bahaan. Gani aduna gyud na bahaan nga truck ug bunkhouse nga nagtrabaho sa riverbed. Kahapon, pwede daw paadol sa taas backplinter, dili mo standby din na. Kaya nagkatako ang baha, mahandog mo ng simbaka ba? Alam mo standby din na sir, kadapli na sa mo sa mabababa na. Mato ni Alvin Santillana, pangu sa Talisay CDRRMO, nga gidili gyud nga magbutang og struktura kilid sa sapa, ilabi na ang pagpuyo daplin sa kasapaan. Iyang gipasabot nga dili ka kumpiyansahan gumikan kay bisan hinay ra ang nasinating uwan sa syudad, apan kun kusog ang pagbundak sa uwan sa bukid, makamugna kini og flash floods. Mao nga awhag ni Santillana sa mga nanimuyo daplin sa kasapaan nga likayan gyud kini aron kalikayan ang disgrasya. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Negros Oriental, dungan sa pagbukas sa klase na dawat usab sa mga ginikanan ang self-learning modules alang sa mga tinunan sa Sandayaw Elementary School sa Gihulngan City School Division. Gihulagway sa pipila ka mga magtutudlo nga lisod kaayo ang agianan padung sa tunghaan tungod sa kalisod o kalapukon niini. Mga motorsiklo nga bugtong kasakyan sa pagpaingon sa tunghaan naglisod usab. Laing suliran sa mga magtutudlo ang kawalay printer sa Sandayaw Elementary School, maong sa syudad nila giimprinta ang mga modules. Nakuhaan ug hulagway ang mga magtutudlo nga galukdo sa mga modules samtang gabaktas ug mitaak sa lapukon nga daan paingon sa Sandayaw Elementary School. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong adlaw ug mao ni ato ang latest weather update karong adlawng Lunes. Atong October 2, 2020 nagpagawas og press statement ang Pag-asa nga onset na sa La Nina. Natay gibantayan nga duha ka low pressure area sud sa ato ang PAR. Una ani ang low pressure area nga nasa kadagatan 360 kilometers east-northeast sa Vira, Catanduanes. Ang usa pa ka low pressure area nga naa sa kadagatan 425 kilometers kasadpan sa Sangli Point, Cavite City, Cavite. Padayon usab kitang nagmonitor aning tropical depression gawas sa ato ang PAR. Kining maong tropical depression posible ning makasud sa ato ang PAR sa adlawng Miyerkules. Sud sa 24 oras ang tibuok Visayas, lakip na ang Occidental Mindoro, Palawan ug Kalayaan Islands makasinati sa may pagkamadag-umon nga kalangitan ug naay mga katag-katag na mga pagulan panugdug ug kilat dala sa southwest monsoon o habagat ug kining extension sa o trough sa low pressure area. Maong magbantay ta sa mga posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. Para sa dugang impormasyon, bisita ato ang official website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda ato ang mga official social media accounts. Ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw. Kritikal ang kahimtang sa usa ka GC Gabasa, 51 anyos, sa human kini dunggaba ni Antonio Mahayag o sa ka PWD diya sa Poroka, ilang-ilang barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Nasayran nga ang biktima natuglang sa lantay diyang kalit ka gidunggab sa suspect. Ang biktima gidunggab sa makatuog kahigayon na sa suspect nga giingong nakabingkil niya ni adtong miaging semana. Nisibat ang suspect human sa mong hitabo.
Higpit nga gipatuman ang minimum health protocol sa batuhan sa Bohol kaganina sa Dr. Cecilio Putong High School sa Tagbilaran City. Sa gate pa lang nakabantay na mga security guards ug pipila ka mga magtutudlo aron mogiya alang sa classroom assignment. Tanang mosulod kuhaan og body temperature ug magbutang og alcohol. Doon na say nakapali nga plastic barrier sa mga magtutudlo ug sa mokuha og module isip precautionary measures. Bisan si Lola Antonia nga mikuha sa module sa iyang grade 7 nga apo, wa maglisod kay maayo ang sistema nga gipatuman sa eskwelahan. Ang Putong National High School adunay 7,450 ka mga estudyante. Wa raman sa magkuha ang modules apan ang dakong hagit mao ang adjustments nga himuon sa mga ginikanan ug mga estudyante nining pagsagop sa new normal nga pagtuon. Kay biktima sa una sa bullying, hinungdan nga mihunong sa iyang hilig sa pagkanta. Apan tungod sa iyang mga higala, napakita niya pag-usab ang talento ug nakapalingaw pa sa publiko ning panahon sa pandemic. Pinaagi sa iyang Kalsada OK Challenge. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Usa sa trending karon online ning naluag-luagan na ang quarantine status, ang Kalsada OK Challenge. O gusa na ni Ana sa Rizalmot si Carla Alpiz. Sulod ang gown, bit-bit ang mikropono nga gikonektar sa radyo nga dala-dala sa iyang backup nga 72 anyos nga si Noy Balting. Good to go na sila alang sa paghatag og lingaw. Pinaagi sa maanindot nga tingog ni Carla. Og makalingaw nga dance steps ni Noy Balting sa kadalanan sa lungsod sa Barili og sa mga netizens. Giyangko ni Carla nga bata pa lang mahiligo na siyang mukanta kay mangantahay man ang iyang pamilya. Apan kay kanunay yaga-yagaan sa mga silingan tungod sa iyang pagkabayot, nawad-an siya og kumpiyansa sa kaugalingon. Sayang ko no, nagbayot ko sa mga stress mga tao good ma'am ng sakit. Hinungdan nga dako niyang pasalamat sa iyang mga higala sama kan Jessa kinsa nagtukbod niya sa pagkanta og balik. Ko siyang iduot sa iyahang kuan. Iyahang paglambo sa iyahang pagkanta para mauna instrumento niya, mauna kanang daan siguro maabot, no? Makabot niya yung mga pangandoy. Huwag ko matuon nila ninaan ang nag-viral ko na pag tanaw open ako, pag internet na ko, na kita man jud ko, na mauto siya na na-amaze ko. O kay bare months na, gihalaran kita mga kapuso og kantang pangpasko ni Carla. Nangangarap at umaasa pa rin ako, muling makita ka, makasama ka sa araw ng Pasko. Panghinaot niya nga bisan sa pandemya, magkatapok silang pamilya ug mga higala ning umaabot nga Pasko ug makapadayon sa paghatag og lingaw. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, karong gabi ina at angin ninyo ang I Can See You presents The Promise episode. Uban nila Yasmin Curdy, Andrea Torres, Benjamin Alves o Paulo Contis pagkahuman sa Encantadia. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasagawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan, dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalsaro. O 81 kaadlaw na lang. Pasko na mga kapuso. Mayong hapon mga kapuso.